Kana kung naikap tananay. Kanang rabbit egg. Kaning ilaga. Guys, mga pita guys. Magtagi kayo, Nay. Uy, dapat punuon man. Nay, Puno kay gamay man ang tasa. tanawa ko. Ah, di ba guys? Punuon guys. No? Mi, deep, si, Doy. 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 Naglan. Doy, nakapin na. di ko balik tunaw lang guys. Siya lang sa akong mata. Katong panid to mi. Thank you so much, ma'am, sa imong sponsor, ma'am, na Choco Gatas Milk. Yarap nila guys. Yan. Uy. Ay, ako na. Doy, na ito yung pala dito yan. Lugan ako si Manay. Siya na ipakuha kay malapwa ka. Oh! Kapit ko na! Nari mo. Ayaw ng gamay. Jesus, pamili ka pa. Alak ko siya. Jadi magani mo na mahurot utak ko. Mo. Oh, pwede na ako ganiya. Doy, nanakapitan niyo doon. Pangapita guys. Tangan na rin palaman guys. Choco nga na palaman. Teklan! Na, bulo ni gapi. Nga. Ako kaya na ko dahil puti dahil. Apa nga pagka? Ang kataan sina. Bulingon to? Nah, talong ito ba? Sa butang. Ang lugit kang nanguli. Asdus na. Zoom to nag. Ninghas. Plain PY. Numa. Luto ang sila. Diyan mo to. Isda. Nakuha na sila. Hindi kami. Ano raw? Marami tilaan ha. Kalaki na lang doon. Kapi ma'am. Dapat genetik. Kurawan na. Wala na kuraw. Yun yung pelanggan ang kita. Saan nyo ko kabi? Ah, dabar. Pag itong ito. Huglot. Wala. Ikaw na sila sa huglot lang.
Wala gapon. Take. Okay. Asukari dito alam kung hinamis ka. Tumagayod ang atong masahan. Nanguluwi dito. Bakit may pagsulod ni? Ay, katentatan. Ayan ta guys. Mapit ta guys. Check! Mitado lang, sinina na ko lang. Tarong-tarong. Guys, ready na ang atong sudan sa paniudto. Nagluto si Alan og bula-bula nga puso saging. Naghimo po siya gravy. Si Mimi, wadiha. Sila nga lang? Gravy? Ay, gravy di ay. So mga ano ta guys, lami atong sudan. Yeah. Deklan! Sige lang. Amen. May baka kaya? Ani hapon. Ano? May baka oh? Mga kanta guys. Atong sudan. May kusubaw na din. Puso. Kung irok na ipit. May lasa. Diba? Ay, mabako din lang. Mabako din lang. Ito yung supa. Ikaw pa ilang imurat. Ikaw naman.
Basta yung mga saka lang. Hindi man di magkapugngan dito ni. Hindi ako ito sila. Magalang ako. Pwede ka, pata na ang. Yung nagigamit din mo tayo. Mas. Biar ko ba? Dendong sa. Bumili. Apa? Dendong. Bumili. Ano ba? Gid na no? Hanggang kasi kahit katulog na siya. Kumutan ganito na ko ba? Kumutan ng suka. Hindi pa ginta. Okay. Hapos na magubat. Bumitaw na ni Mimi. Pepper stick. Bumiyon mo ni Tatay Charger. Gamita din ni Mimi. Ba? Nawagot man ni. Ha? Ini. Atik mo. Ya. Ano ito ba? Bukal ka ba? Wa man pag adto naman pag adto na ko na nan ito. Naram mo. Pag lungog. Ninitik. Hindi mo? Wala. Ano? Paniud to. Empas ang bite. Yaw sa iyo. Lato. Empas ang bite. Wala sa karang diet lang. Ikaw ba ibang
Ako yung danda na yun. Dili makadayat si Otik guys. Ako yung danda na yun. Kadaluto na ako. Ang dahil ta. Nagluto. Nagluto sa nami. Ningon. Ano to? Hey guys, good morning. So ngayon guys, walay agas sa mong tubig dani. Schedule karon pero gabi ng agas gabi. Gabi ram tang agas, nya wala man karon ng agas. Pero nakapundo mi dito sa dalan. Kay hinay man nakapundo mi dito nakapanawd. Nya kay si Alan mura magbalbal. So ato ning labahan ang iyang tarbaho ay dito sa dalan guys. Dito ta sa dalan maglaba. Kay tuwa dito atong tubig na lisod pud atong hakutaon paingon dire. Nakakapoy na basag gibati ta. Manang dito tas dalan maglaba guys. Kay tuwa dito atong tubig ibutang. Kaya di man makasaka kay tungod sa kahinay, di makasaka. Nya dito kay nakapunduhan man ni Relona dito sila nakaligo ganyan ni Bintoy yung nilingling. Dito sila naligo sa dalan. So dito pud ta maglaba karon sa trabaho ay ni Alan guys. Samlo man. Kuman ako pamahog baboy. Puno akong tabda ni guys, makalaban na ni sa puno akong tab guys, makalaban ni sa trabaho ni Alan. Doon na pa isa ka galon. Kay ganina, ay gabi gidala nilang lang ang kuan. Gidala nilang lang ang isa ka galon gabi karga niya sa motor. Namoy gipang hugas, gipang lungag. Gikaligo ni Mimi. Lagi. Di kita magkuan. Sigbagot-bot kay hinay ang tubig. Hinay ang tubig sa bukid guys. Akong itanggal. Kusog lagi siya. Pero inani gyud ka kuan guys, di na kay sakas taas kay dito sa amo. Tarbaho ay kanini Alan guys kay mura ka na si Alan og balbal kung magpangita sing tarbaho ay napagkuan niya wa diha. Kusog manggani sa lugar na ngam di magpakaabot dito sa amo. Kusog siya. Asa kan diferensya basing dana sa among mga host siguro ba yun? Amo ra na subayon ang host. Kusog man di ay Unsa man nga kusog man siya. Naon di siya pakaabot dito sa balay. May schedule man karon. May hakoto na ako kung labunon guys, no dinhi maglaba. Pangita ni Riklan iyang sinina nga. Kuan. Hindi dani ko arbay ko nakadalag planggana gid. Sabi man ako gula ni agas. Ato nang kuha tag ingkura na to guys. Tag ingkuran guys kay di may mga dita maglingkod. Kusog Pero tungod sa kapangason sa amo, di na pakapangas. Ya, og maglahutay na siya nana, hakoton ako kung labhunon guys. Problema kay watay planggana lain dala. Eskwelahan niyo guys. Ingkod ta guys kay suputo niya ta.
siya pakapangas kay pangason manggod. Pangason dito sa amon, nahinay ang tubig. Hindi na siya pakaabot dito guys. Anani na lang atong ideya. Ato na lang dito sa tanggalon. Pwede na kita makalaba di ay kung UR ka dito magpabuta pag tubig. Bukas ako nakakuan nga dami dahil pwede na ito kuanin. Abi man sana ko pag walay tubig wala gid diha. Nga karon kay schedule man na magidi ay. Kay kaning amo lahi ning amo kuno gikuha ng plumber. Nay reservoir di sa puntod nga dako kay nga reservoir do ka buok. Diha kuno ning amo pag mahurot. Manang agas nga amo. Wala agas nga amo dani. Ihatod ko ni karon. Nabalik na sa dahil ko. Ako lang yung napaghalay ang tabaw ay alam. Bangaga itong mura kong balbal guys. Huwag yan agkasuot nga tabuhay. Ayan ako nakita ang duha ka kasumis niya. Isa rin na adali. Kung buwan nag-agas na may akong sinawdan sa tab. May atila ba? Hindi ka na-agas mo dahil. Sabi ako. Sirilo na yang gilabhan niya ang puti gahapon gitingot ra niya iya. Ato sana isumbol guys kay malo pa din na basin din kung mag-abot ito sa talumtom guys. Kaling trabaho niya lang guys, mga wala ni abog, singot. Ito mo nahugaw kayo. Singot lang siya guys, abog. Hugaw lang ni iyang trabaho basta magbuhos, pero inani nga wala tayo buhos. Wala, hindi tayo siya hugaw.
Luoy kay ang mga bata karon nga mga eskwela nga dili mo kaligo kay tungod sa kainit kay sa panahon. Sila ni Riluna hapdir gyapon sila karon guys. Kay lagi init sa mga tanan. Ano, wala pa sila gitahol bisa kuan. Napay memorandum nga hapdir gyapon ang mga estudyante karon sa private man or government. Kana sa Riluna katong kaisa nga wa nakakaligo. Sus Ginoo ko matapan niya mura ko sa kalipong sa kainit dito nay. Motong namita gid sa agi nga makatangas. Kuan siya nang ngita siya sa kailan niya nga nay motor. Daw nang hits. Tangas gid siya. Hits siya siyang kuan sa kanya. Karinti ra pud ko namo ang sakyan niya. Kabay. Dal-dalahon niya tong motor sa eskwelahan. Itong tangas gid siya. Manawag siya nga nay pakuha ko pero na naman dinis balay nakaulit naman di ay. Karon kay ayon niya mag-overtime kung nag-overtime alan pag iyon siya nga tangas siya. Siya kagwantay tupulo ay sa ubos sa palit ay. Hinay na kayo guys. Hinay na. Basta kaligo pa tala ni. Dinatak kaligo ni guys. Kalaki ni. Ulog pagid. Kaya lagi nuton ang tubig. Hinay na gid siya guys. Kaligo ko na isa katab guys. Kaya di na himo. Wala, hinay na kayo. Buwa-buwa pag ini karon iyang kunyalan. Kay buoy.
So, kusog rin ninyo guys. Mabalik rin yung agas niya sa hapon. Makaduha lang ni Joshua spikes na. Langiyaw taglaba kay manggabot sa atong silong. Hinay ng tubig sa kwan guys, sapa. Pila ka barangay na yung gisaplayan. Gani ang kagawad sa lungsod kay gakuan siya, hakot og tubig. Mahatag niya sa kada barangay. Post taon to siya gabi in siguro to nga nagabinaan na siya. Kuan, nakutas tubig. Naman siya kuan, pinwheelers. Pinwheelers yung kargahan sa mga galon sa mga tao. Amo din yun. Wala. Wala sa makuha. Ay, andito ra pikas nga, kuan, bari, ay, kataringan, sityo. Purok. Butangan dito, kaya di kinaglapo dito sa ilag yun. Diretso ang tubig. Kani sa mo, bahala pa dihag dili ni ma. Tagaan kaya naakang sa damang iska. Kuan bahalag hinay. Yes, na makakuan kami. Maka-sound. Ang ibang barangay yun niluoy. Nalilin, pinalita sila, tag 20 na rabang galon. Kaya pang, wala man sila na-apila pang panghatag sa kagawad. Palit sila. Tag 20 ang galon. Sirere kung agdahik, agdala na lang sa galon. Ibutang niya rito ila mama. E pagkabuntag la mama agas la mama buntag. Pagkakuan kawala ra lagi. Kuy gina ko nahulog pagid. Kawala ra lagi sad. Kabintahan na lang bahala diha hinay basta kay naa. Uri ang kawas-was pa ta. Pamaligo iko karon bahala diha kuan. Pila na ko kadlaw guys so nakaligo. Sige ra ko panghimasa. Sige tag panghimasa dani, wa tay ligo-ligo. Nakapanawd mi gahapon siguro to. Hinay dito nag-abot dito sa balay. Jesus, gikaligo sa baboy kay ang baboy sad lagi ginanglan tubig. Ibanuwas tangkal. Lisod sus ginoko lisod kaya. Ang pakahunaw na nako nga hiktan na tong baboy. Bahala di. Hiktan do igawas tangkal. Okay. Buoy na kay guys, di na banuwasan ng tangkal. So pa banuwas ni mo na ning panghugas sa plato. Ginagmer kay ihugas ag ibis-bis pa sa. Kini. Munang akaw na na ko hikot kunot. Hiktan ko tong baboy bala de ko tay banuwas sa. Kaligo lang nila. Na di man sa may mga dili mo kaliguan ng baboy kung naniinit kayo. Di kinahanglan gini mo gahinan gini mo pila ka kabo. Gabi nag-agas man gabi schedule man. Ikabot lagi ko sa balay mga nakasahod ko sa tunga sa tab. Munya kay gamiton sa CR. Kaligo sa ako sa baboy, gipasaw sa baboy. Diha, wa na diha. Kaning guys, sakto na ning waswas. So, ang makapondo pa namin kasahod pa sa kaligo pa. Init kasi ng tanan niya dito pagkaligo. Dami agad kung kumagkaligo niya. Ako sa na itang hapon dito yung karbaon ng alam. Ako sa nihalay dito na balik kami pagkaligo. Akong labunon, kadugangan.
kalabahan, kadugangan, nagdampong. Gino, ito. Kung mag-agas pa ni mangusop ako. Kaya magkaligo ko pag-una. Kamera ko kaligo guys. Isa ka planggana guys. Fights naman kaligo. Sa kaya nga niyo. Ako kaligo. Kamera kong piniliguan. Okay. Basta lang nga bugnawan akong ulo. Ang lawas. Hindi ko man kuwas-was at natindang. Kaligo ko pa karon. Diba? Pero magbalik ka ako guys. Kaya ko nakadalag sabon. Kaligo. Ako lang gusto sa ura na hidaan. Magbalik pa rin ko. Ako lang nabit-biton ang gadhan. Nawala ng kamagwangan nga abog. Kamagwangan nga buling. Tama ka yan guys. Kaya may baka di ang inom. Oo di. Nagpuyuway ko ito sa balay. Kaya nagpaabot sa tubig na magagas. Nabuin na. Makakaligo pa tada na ang agas guys. Uli sa ta guys. Kaya ato di panghalay. Mubalik rata kay maligo ta. Pero manawag tas mga galon na gagmay. Kaya walay gamiton ilong agad to. Way ihugas plato. Panawra na to mga galon na gagmay guys. Kaya bahalag haputon na lang nato datoon niya. Hakuton. Kesa wa gid tay tubig nga magamit. So pakto sa di panghalay. Karon mao gani. Nakahalay na ng tarbaho ay ni Alan guys. Slow kaya itong mga tanom guys. So, na inom-inom tubig. Ano sila inom-inom sa tubig guys.